Kapmit ako eh. Dak, misis. Ngayon pa ko kap. Bigat. Pangur damagin ko ba, yini kwayo, di makinayo nga pagmula. Ay, bi, nadabaro nga ginatang ni. Nga kwa. At ay bagbada nga automatic na kwa pagmula ti kwa. Nabit lang aja akap nga pagmula no kwa. Met ba, di misis? Mayat akap. Oray na rugit tikuman mo kit. Kayang-kaya na kwain. Ang araming nga kwa, nga met lata di ka dayunan no kwa. Mayat saksak to lang kap. Ay sumalata or talay ko manumit ti ko ano ka. Yung oray naruot ti kuman. Mingkap, mayat ajay. Oray naruot. Mm. Manuming nga ti ko ano ka, arkilala ti may isang kwa. Hektaryas, dyan no, limbawa la ikso na. 2,000 kap no kwa. Mayat gamin ti kwa na ajay. Barbaro nga pa DJ ngamin. Nga pagmula. Sabagay. Talagaan ka pa ijayin Sabagay, 2,000 ki kwa sulay-sulog tandang ka pa iti adwa tao, ba di may mesan. Ang tandang ka pa tao, aja ki may mesa lang iti padyayin kit. Akong problema no padyayin. Sigaro, talaik nga rin sa kwa. Pamulak man no bigat. Kapay, Pero bigat mari anya ka ti biningay mo lang pare. Ay, kap. Agduduma. Dati suring, lakatan, tapos saba. Agduduma, dyan nga kwa. Nako, kap. Madimit nga pang sabad di kwa. Makinati kwa. Pang mais lang aja, kap. Nyamit ti kasta nga makinayo mo nga, gumatang-gatang kami nga mabalin. Kit. Dinamag ko mga pa lang umuna akap. Nung nga kwa di jay. Kit. Nga mabalin ati sa baijay. Lagi ito mabalin din ang maaminin ka. Sinapsapak lagi din yung may tuwi. Nyamit yun. Sigaro ulit na kami ga, mabalat na makinayo. Ang serbi na may ginagatan yung house na makinamin yung kwa. Manikapin. Man makaintindi nga ko na ako.